Hey, Mami Nene! Nagautan! Kaway-kaway! Okay, mga to namin sa among farm. Let's go! A few moments later. Tata! Nalata diri sa kuan, South Africa. Uy, okay ra ka? Mao na, syalan-syalan. O, sa ending ni mo. Dati ka na ang kasi. Okay, kanang natimingan jud ko nga bunga jud akong kakao karong panahon na. So makita ninyo, daghan na kayo siya. Ako mga kuan, ako mga sinaligan diri ila jud gikaver na maka-cover ako anjud kanang safe jud inig harvest. Ikaw, masaligan ka. Ambot. Paminaw nimo. Murag dili. Balik sa imo nga masaligan ka. Of course! So, Pak, lami sa kakao eh. Nalagi kakao na rin sa agon. Wala gina nabalot na kakao. Kana siya tanan on, ano yung mga bunga. Pila na lang ka months, ma-harvest na ni nga mga kakao. Nakabalot na siya para dili siya madaot. Kani siya, kailangan na niya i-harvest kay daot na. Ang ring. Perfect no? Perfect yun. Pili dyan ko ano yung mga investment mo mong farm. wala guna ko na ako pila kung gi-invest ana ako alang is kanang at least na ako lingaw-lingaw kanang magbisita ko diri makita na ko siya at least maka kuan pug ko makita ko sa mga hinaguan. Yan dyan ang mga So kung gusto ko na ngayo pag kuan ang pagpalit og farm nimo. Kailangan dyan siya. Oh, dara small cacao. Small cacao. Muna siya. Padulong papod na siya i-cellophane para dili madaot. Kay kaning nga kakawan ka ng padulong sa kanang kana yung area sa bakilid ako ana tanan pero pag dito sa tabok sa kuan na igsuon. Syempre mag-share pud ta kilain pag ako ana lang tanan. Okay na ako nakita nga isa ka hinog. So, Asa napit. Nari sa babaw sa kaon ako siya kay para makatilaw ko sa akong mga fruits. So, sa ilanan, pag pwede na i-harvest, Kanang naong nimo. Kanang hinog-hinog na siya. ang color, yellow. Yellow. Oh, Yellow or red? Yay! Successful! umabot. Guys, so nakakuha ko isa ka kakao. Mo lagi mag-color. Oo, nagtabot me. Nag-effort pa kung saka na pa. Magnaara man din nga na din sa ubos. Ako ang farm mo. Ako ang na-stress. Nalipog ka asa. Ay, mo ba dyan yung farm? Ako ang yung farm. Ikuha na ni Walton. Nay, matet! Nakita ng matet! Tora! Tora ang matet. Halog. Ay, ano? Uy, dili man na imuhang ano, nanguha man ka. Dapat yung mga matet diri no? O, lagi na akong giingon ba? Kanang, kung wala ko nabisita diri no, di na ako may balang yan. Adi, manguha sa ako ang mga tanom diri. So naman ni, uy. Dapat magtanom mo, og inyo, ha? Ang darang gikuha, oh. Diba? Mauna siyang sos. Thank you, Walton. Uy, naunsa naman na si Walton, uy. Ha? Naunsa na imong chinilas? Naputol. Ay, oo, putol Pwede po na. masaging, ma-harvest ko eh. Ay, napuli ko yung saging diri. Uy, dagana ba na akong tanom? Okay, oh. Napo ko yung mga saging. Napo ko yung puso ng saging. Sa katabang. Ulo. Manakas kami dito sa overlooking.
Ka-struggle. Magtiniil na lang ko. Besh, laban lang. Kahawd, uy. Diba? Tiil pa na. Struggle mo na. Hoy, Besh, naunsa ka. Hoy, guys, hindi na namin manakauwi. Daghan kaayog, amigas. Ano naman ni diri? Basta naadira ang overlooking o makita ninyo. Ako agya po na part kaya po na sa akong farm. Uban sa akong farm, sinitabo nang slide. Natunog to. Matusok ka. Sensya na kayo ha, kaya na timing jud bi mga ulan kaayo diri sa akong farm. Danlog kaayo ang dalan, guys. So mamanik na lang ni. Besh. Okay na. Kasi nahitabo oy. Naputol jud siya. Luoy po sa akong friend. Uy, kinaputol iyang tsinelas. Murag mahalon di siya nga tsinelas. Uy, mahal kayo ni. Uy, Birkin ba yan ni? Pila man na. Oh, 1.5. Pero sa Musliman man ni, 150 lang. Uy, pababa na pud mi. Naunsa na ni. Struggle na pud. Munang ka nang sana mga naay mga farm no. Di jud basta-basta nga mag-farm visit ay. Ganino nga ka nang ako jud ang mismo ni visit sa akong farm. Dili jud siya basta-basta ay. Struggle jud. Paubos na ta. Saan naman ni? Paligid na lang taan ni. Ang bawa, kada kong lawas. May slide ng tao eh. Katablang eh. Mawala lang ako. Diba vlog gihapon bisag hapit mo slide. Ikaw ra jud murag limpyo sa amuan lagi. Ano man na, uy, murag expert na jud kaayo ka, mami. Mami Nenet lang malakas. Yeah, nakababa na jud mi. Diba? Lami kaya akong pa-pedicure no. Yung ending, lapok-lapok. Sayang ang bayad sa tinta. Okay, sulod sa ako ang farm no. Kay naapoy flowing water. So sa Bisaya pa na, ubod. O diba? Kanang nagtindog, ubod. O diba? Syalan kaya akong farm no. Naamo ana. Wala. Pati ang sapa, ako apod na. Oo, ako ani tanan. Pak, ang kawatan og kakao. Ang kakao. Wala og wing. Ilan da? Muna tag iya sa farm. Ba? Ay, mura lagi yung naong sa kakao, friend. Wala ang kakao. Kipa ako. Ito. Wala na kuha, nasa mong liog. Mamatay na ko. Wala na. So, grabe ka-enjoy jud sa pag-visit sa farm. As in, nalingaw ko. Nalingaw ko nakitag mga naligid, naputol ang tsinelas, gipa ako amigas. So, karon kay manguan nami, mamunas nami bing. Mamunas nami sa ako ang sapa. Di ba? Huwag pa ng sapa. Ako ani tanan.
ni tabok. Ipak, ang buwa. Ginuok sa wing, kaluoy. Pasuya lang ka. Okay, after all the struggle no, nakabalik ta jud mi diri safe and sound. So mao to siya akong kuan guys farm. So nakita ninyo no. And thank you kayo sa akong mga kaubanan sa pag-uban sa ako sa pag-farm visit. Pero, sa tinuod lang jud guys no, katong tanan nga nakita ninyo, dili to ako Siyempre, ang Stasio family. Thank you kayo sa Stasio family no sa pag... Dili ka kami hawa Ano mga naka-yellow? Ano mga naka-yellow? Hilas-hilas lang ni. Thank you kayo sa Stasio family sa pagkuan, pag-allow sa amo ang i-visit Tanawa, ang pinuda farm. tagiyawa, di nahugaw. Mamita mo. So mo to guys, thank you kaayo. Bye!